bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami kanamo ang imong kaalam aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong, with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Maayong buntag, buenos dias, magandang umaga po, good morning, good afternoon, good evening to all our listeners across the globe. It's 5 a.m. Standard Philippine Time, September 6, 2024, and you're tuning to 89.7 Ultimate Radio, ang inyong kauban to your early mornings. Whether you're on your way to work, getting ready for your morning routine, or just enjoying the stillness of dawn, we're here to keep you company. So grab your coffee, stretch those muscles,
and let the good vibes flow. This is your ultimate morning experience only here on 89.7 Ultimate Radio, where mornings start fresh and full of energy. I am Baenay Luwalhati, Dr. Maria Eliza A. Batucan, a Doctor of Environmental Science and a Doctor of Medicine. Also a member of the Center for Agricultural Productivity, Environmental Care Countryside and Industrialization Inc. or CAPICSI, and Missionaries of Lands Indigenous Food for Humanity Acquisition Incorporated or MOLIFI nga makig-uban ninyo karong buntag para sa programang Mga Labas nga Huyuhoy alang sa kalikupan. This morning, I will be discussing a topic that concerns all of us. Before we begin our discussion, I would like to congratulate Engineer Paul Campaner, a graduate of University of San Carlos, for passing the recently concluded Mechanical Engineering Board exam. Also, a big congratulations to the proud parents, Dr. Edward Toto Campaner and Ma'am Michelle, and of course their relatives from Malabayok and Canlaon City. Also, I would like to thank our sponsors who are with us in our goal of loving and caring for our environment. First, we have the Kusina Food Park, which is located at Bayanihan Lahug, Cebu City. The food service that they are giving are of superb quality. Lami ang ilang pagkaon and lipyo pa jud because ang mga sangkap nga ilang gigamit mga presko. Ga-accept sila og orders within Cebu City and nearby cities ug matawagan sila sa numero na 0922-339-8107. Ang atong next sponsor is ang Yumin. It is 100% pure, premium quality, extracted from the finest natural ingredients for unmatched effectiveness. It is safe and eco-friendly, non-toxic and non-irritating, perfect for your plants and our planet. Your ultimate solution for improving soil health, enhancing plant growth, and supporting a sustainable environment. Order na ug masinati ang kalainan gamit ang Yumin. Pinaagi sa Versa online platform or tawag sa niini nga numero 0918-516-4125. Next, we have the Loreto boarding houses. Their rooms are clean and comfortable with basic amenities such as bed, aparador, and aircon. The environment is safe and orderly, offering comfort sa mga nangabang. Ideal kaayo siya sa mga nangita ug affordable yet quality place to stay in town. Kini nahimutang sa Labangon, Cebu City. Next sponsor is the Atomic Toilet Bowl and Tile Cleaner. This is an organic cleaner specifically made for toilet bowls and tiles. It is formulated from natural ingredients that effectively remove dirt, stains, and bacteria that accumulate in bathrooms. The product contains no harmful chemicals, making it safe to use even in households with small children or pets. The Atomic Bowl Cleaner has a strong formula that disinfects and leaves your toilet bowl and tiles smooth without harming the environment. Ang resulta, limpyo ug humot nga banyo nga walay baho nga chemicals. For orders, matawagan kini sa numero 0917-77-55885. Next, we have the 7 Stars Natural Soy Sauce. Usa kini ka natural nga toyo nga gihimo gikan sa mga pinili ug kalidad nga mga sangkap. It contains no artificial additives or preservatives, making it healthier and safer to use in your cooking. It is ideal for any type of dish.
For orders, matawagan kini sa numero nga 0917-507-8793. And lastly, we have the CJ Car Enterprises. Usa kini ka construction service that is located at Sacred Heart Village in front sa Cebu Cable, Labogon, Mandaue. And this is of course owned by Dr. Edward Toto Campaner. And pwede nimo sila makontak sa numerong 0918-911-9801. Welcome sa atong espesyal na segment karon. Diin ato hisgutan ang usa ka hibulungan nga proseso sa atong lawas, the different human waste and how these wastes are being removed from our body. You might not think about it often, but our body works non-stop to get rid of waste products that it doesn't need. So, what are these waste and how do we get rid of them? Let's all find out. First on the list is ang atong ihi or urine. Kini ang likidong basura nga gikan sa atong kidney nga nagtrabaho is a filter sa atong dugo. Ang urea, uric acid ug ubang basurang produkto gikan sa pagkaon sa protina mupundo dinhi. This then will be mixed with water ug maihimong ihi nga atong ipagawas inig pangihi. Next on the list is ang atong feces. Mao kini ang undigested nga pagkaon nga wala magamit sa atong lawas. Pagkahuman nga makuha ang mga nutrients, ang sobra mupadulong sa atong tinai og mahimong hugaw. Kini adunay undigested food, bacteria ug ubang basura nga gipagawas inig atong pagkalibang. This is a vital process for keeping our digestive system clean and healthy. Next, atong hisgutan ang atong hangin. Of course, sa atong pagginhawa. Every time we inhale oxygen, our cells use it to make energy. Ang proseso maghimo og carbon dioxide ingon produkto nga kinahanglan ipagawas aron malikayan ang problema. Salamat sa atong baga or lungs, ang carbon dioxide ipagawas matag atong pag-exhale. Moving right along is ang atuang singot or what we call as our sweat. Kung init ang panahon o inig ehersisyo, atong lawas mugawas og sweat aron pabugnawan kita. Apan dili lang kini para pagpupugnaw. Nakatabang usab kini sa pagkuha sa sobrang asin o urea. Mao nga ang pagsingot usa ka pamaagi sa lawas aron magpabilin kitang himsog. You ever wonder what happens to our old red blood cells? Kini ginabungkag sa atay ug ang resulta nga bilirubin mupadulong sa bile. Ang bile makatabang sa pagdigest sa fats ug ang sobra nga basura gikan sa mga broken down blood cells ipagawas pinaagi sa feces. Our bodies are constantly renewing themselves, and that means we're always shedding dead cells.
Ang mga patay nga cells sa panit, for example, ipanglabay og ang mga daot nga red blood cells ginakuha sa immune system. Kini nga proseso makatabang sa atong lawas nga magpabilin nga himsog pinaagi sa pag-ilis og dead cells. O karon atong hisgutan ang ginatawag natong mucus. Kini ang malapot nga substansya nga nag-trap sa abog og mikrobyo aron dili kini makaabot sa atong baga. When it builds up, mag-ubo kita. O malunok kini og iproseso sa digestive system. And here's one you might not think about, what we call as the lactic acid. When you exercise hard, your muscles produce this waste product. Too much of it can make your muscles feel sore. But don't worry. Our liver helps process it and clears it from your system, either turning it back into energy or excreting it. So as you can see, from urine to carbon dioxide, from sweat to dead cells, your body has an incredible system for removing waste and keeping you healthy. Matag sistema sa lawas, gikan sa kidney ngadto sa baga, panit hangtod sa atay, nagtinabangay aron malikayan ang toxin. That wraps up today's segment. Hinaot nga naamoy nahibaw-an nga bag-o bahin sa atong lawas ug ang kahibulungan on how our body removes our waste. Padayon nga ampingi ang inyong lawas ug salamat sa pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, pabilin nga himsog. Keep yourself hydrated, active, and healthy, and let your body do the rest. Kining usab ang inyong host, Dr. Maria Eliza Batucan, nagaingon. Thank you for listening. Until next time, and stay well. Daghang salamat. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, doctors by and nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change,
to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are Molify, with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Molify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.